Ang atong mga maestra nagkapuliki sa ilang mga maestra. Ang mga estudyante nagkapuliki sa ilang pag-estudyante kinaning kamot na makaangkulog na taas nga grado. Ang nagkalain-lain na ginbuhaton sa panimalay way kahumanan makigsunan. Ang akong ginbuhaton sa balay karon adlaw mao gyapon kugma mao na nagyapon wa gyud pagkahuman. So, ang awatong pasalamatan ang pulong sa atong tulo ka mga dalaga nga igsuon ng ilang awit na nagkanayon. Wala kang katulad. Tinuod na makaigsuunan, ang Diyos wala gayon katulad. Bisan pa sa atong mga pasalamat, bisan pa sa atong mga pag-awit kaniya, dili panaigo at katumba sa atong Diyos sa iyang pagkamaayos matapos sa kanato. Sa tanan ng mga panalangin niya dihatag kanato, di ka makabayad. Matod pa nagainon nga unsay atong ikabalo sa Ginoo. Sa tanan nga iyang mga maayo nga nahatag sa matapos sa kanato. Mao tong awit sa mga batanon ng igsuunan nga matupos sa karo. Wala kang katulad. Sa tibuok kalibutan, presidente ka man, gobernador o nagkalain-lain pa, sila musaad sa atong nagkalain-lain apan mapakyas. Apan ang atong Diyos mga kaigsunan, sa dahagiyatang saaran, dili jud ta niya pakyason ug siya matinuman tungod kay siya nahigugma kanato. So itong pasalamatan ni kagabion, ni tunga-tunga sa simana, tungod sa nagkalain-lain nato ng mga kabudlay, kakapoy, napa-recharge na punta karon ning tunga-tunga sa simana. Kinsay magpalando nga bago pa lang tuig, January, February, March na po magkisunan. Wala po na masayot, pila ka adlaw, wala kang nagdamgo mo, December na po, matapos na po na tuig, 2025. Apan, bisan po na, sa kanunay itong pasalamatan ang Ginoo. Nga sa takak na sa itong kinabuhi, siya kanunay ang atong pasalamatan tungod sa iyang pagkamaayo. Ang ako karon nga pagkasawaan makaigsuunan, dili ra ko nagkuha sa atong igsuon, sinulat sa atong igsuon nga si Ellen White, nga nagkanayon dire, pagka matinahuron, ngadto sa tanan. Usa ka pulong mga kaigsuunan nga usahay, dili mahimo sa tanan mga katawhan. Kumusta ang usa ka nato? Usa ka pangutana, kung kita ba matinahuron dili lang sa atong ginikanan, dili lang sa atong mga apuhan, dili lang sa atong mga higala, kung dili, kumusta nga ito sa uban? So, usa na kapangutana sa matupusan na ito kakinabuhi, nga kita lang usab ug way lain ang makatubabingin. Sa dili pa ka magsugod mag-eksunan, mag-miduko sa itong mga ulo, kaya kita mag-angko. Gamhanan, dalay ko ng mukbalaan na Diyos, di matahong natakna sa tunga-tunga sa simana, ang kagitday, pasalamatan sa imong pagkamaayo, sa kanunay, wala ka magkulang ka na mo, o sa kanunay, ang imong gugma, sumagatusa ka na mo, Ginoo, wala kayo'y paglubad sa kanunay. Imo kami nga giagad, padulong, natus pagkamantarong, kung kami lamang kamahan at matinutano, diha kanimo. Tabami ang matatusa ka na mo, Ginoo Diyos. Labi na sa imong katawhan, tibok naon sa yuta, nga kami sa kanunay magpadayunon, magmatinahuron, magmaligugmaon, ngadto sa tanan ug bisan pa man sa among mga kaaway. Daghang salamat yung pagkamaayo, pasayloa kami sa nakalain-lain ng mga kalapasan. Amo kinilitugyan kanimong tanan, pinagisgahom ni Jesus. Amen. Ang pulong din ay magsuuna na kanayon. Sa katapusan, ang atong igsuon nga si Apostol Pedro na kanayon. Kamong tanan kinahanglan managpaduyong. Magbinantayon, magmahigugmaon, ingon nga mga managsuon, maluluyon sa kasing-kasing, o magapasalamaton sa matag sa kahuna-huna. Ingon ang gisulti sa atong apostol, si Apostol Pedro, atong mabasa sa 1 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 6. Unsa man puno ang pagka magmatinahuron. May usa ka mando sa Biblia magsuunan, ang pagtahod di ay dili na sa ato ng maginkanan. Sa una natong maginkanan, masalamatan nato
sila nga nagtudlo kanato. Apan kana nga tanan pagkamatinhon na huron sulti na daan sa mga pulong sa Dios nga anak nato mabasa diha sa Biblia. O kitang tanan adunay kaugalingon nga mga kinaiya. Ito ka mga kaigsunan. Matapos sa kanato nakalain-lain sa kinaiya, kita ra po'y nasayon ug unsa ang atong mga kinaiya. Ang uban dali kaayong masuko. Isa mas ato ang dali ra masuko. Tingali kita tagsa dali ra gyud masuko tungod sa atong pagkatawhanon. Unya ang uban magpili nga masulupon. Kana bang kaigsunan nga bisa ba kay problema atong nang magsigura kag masulupon pero dili na maayo makigsunan. Namurag ang magtan-aw sa imo magulpod. Nga dapat unta bisa kag namang problema atong na pakita na ito nga malipayon kaya nga naman maingon ang mga katawan tanawa lagi ng mga Adventista o mga katawan bisag daghan ng problema wala gikaon naputos na sa utang pero ang kinabuhi mo magmalipayon dili maayo nga kanunay kang mag-konsaman magmasulubon ang uban mga gahit ulo-ulo tinuod mga kaigsunan. Ang kanabang ingon nga gahit kasagaran sa ato pag magsaway ta magbadlong sa atong mga anak maingon ta kay gahit makatulog tinuod baya may suna nga gahit dutong ulo wa pa niya gyud ulo nga humok bisag pislito na tungod puro gyud na gahit apan ang pagkatinuod ang pagkahumok kana bang naa kay isulti nga maminaw dayon naa kay badlong nga paminawon kay usahay kung masukutan mo yung dayta gahiya ba yun yung ulo mao ginamadali na itong kaigsunan di apoy na diri ang nag-ingon nga ang uban ka nato gahi o mga ulo ang uban mangilad o mapintas dili buutan o mga pinulungan matag usa ka nato usa ka pa pasidaan usahay sa itong pagkatawhanon ang atong mga pinulungan dili makapahimuot usahay makahinumdum ka nga dili naman ito mao ang akong nasulti dili naman ito makapahimuot sa naminaw ang akong mga pulong kung dili nakapasakit naman ito ukaha wala mauyon sa atong pagkakristohan busa kinahanglan nato nga ugmaron ang atong mga pagbati kinahanglan atong dumalahon ang atong mga kaugalingon paghumuka ang bisan unsa nga mabangis sa imong kasuko o lihae ang gansang-gansangon ng mga ngilit sa atong kinaiya. Grabe kayo mga igsuon. Kana bang giingon lihae? Kana bang liha nga kanang kahoy nga dili hamis bagnusan sa liha mahamis gyud. Kanang papel diliha o kung sa dihay gusto ng bagnusan bisan atong kaldero nga itong kayo atong bagnusan sa liha maputi yun so pasidanan ta ngayon kung makasayod ta ng atong mga kinaiya wala mauyon di ay kinahanglan kuno atong ugmaron law nga pinultihan na kanayon ugmaron lihaan pa yun ang atong mga kinaiya naman sa kuno gansang-gansangon sa ato pa makiksuon wala pa yun sa makahimo sa hamis nga mga kinaiya nga mao'y pabulutan sa atong Ginoo ang atong unya dili gayud masinupakon o mapintas bisan sa unsa nga mga orasa. Likayi ang pagpunot sa agtang o pagtamay. Likayan ko may suon. Kanang atong agtang ba nga niyari makahinumdum ko sa basa pa kung mahinumdum akong mga maestra. Nganong sige man ang agtang o punot na maot ka nilog maayo. Una-una pupunta ng maestra ko na namay ulit. Kasi mo kung makamukha kay bata mo ko. Na namay ulit maestra. Kaya kung nawang ko na ino pa mura kong taparan. Magpapa ko yung buho yan ito mura kong butoy. Sa kuno na kay di ay sa dihang magsikat musgot mga kaisunan. Mamaot deka. Sulay ninyo magkanang magsigitan katawang sa malipayon. Baraw kang
atong bisita karon si Eloisa. Alright. Makakita kay mo sa pagkamalipayon kung makabati na mo din ang istorya na tanan katawa na agad po yung dila pa. So, ingon day gana, dili kang pirme nga magsige kag musgot, murag kag may kagulanan, murag nagpas ang tao sa kasakong problema, ingon ang Dios, di kayan day kuno nato kana og dili ta manamay. So, bisan unsa pa ang atong debate niini kinahanglan nato nga makuha ang respeto pinagi sa pagka matinahuron o sa pagka mapaugsanon sa huna-huna. Tinuod makaigsunan na ay bisag dili Kristohanon subak ko kita magsinagsimba. Kanang mga anak ni Arlene nga bukid. Makatawa ko, malipay ko magunahuna sa ilang makigsunan kay ini kasugat yun nimo. Muamin yun na sa imo bisa nagdaga na din ha. Muhunong pa yun na. Naay paamin ako ito kanindot ni mga kabatan ang mga imong anak. Dili pa galit makahimo ang atong mga kabataan. Kay nga naman, unsaon papakita sa kahayag na mahigpanag-ingnan nga wala man makita sa personal natong mga kinaiya. Ingon na nga kinahanglan di kita nga matinahuron hilabi na ngadto sa tanan o sa atong mga huna-huna. Nagingon pa diri, kada ang matag-usa uban ang pagka mapausanon. Sila mga pinalit sa dugo ni Kristo. Kung ikaw maninguha sa pagsundog kang Kristo diha sa iyang kinaiya, ang impresyon diha sa mga tao dili mahimo tungod lang kanimo, kundi tungod sa mga manulunda sa Dios nga anaa nagatindog sa imong giliran. Sa ato lang kakinambog lang nato mga kaigsunan, dili kuno ta makahimo diana. Kinahanglan nga ang atong pagbuhat nini sa ingon kanang kinasing-kasing kay matud pa sa atong gibuhat naatay manulunda sa matakusan nato kakiliran nga unsa man nagauban ka nato ug kumusta ba ug nakita usab ka na nila ang atong mga binuhatan. Ini ba matinud-anon ang pagtahod nato sa atong isig katawo o kini ba kaha mga saling kapaw lamang kadtong na naglaom na mahimo nga mga kauban sa balaan ng mga manulunda, kinahanglan magbaton o hinlo nga pamatasan ambag na sa matag-usakan sa makigsunan o ang mga prinsipyo sa Kristohanon relihiyon gihimo sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Adunay usa nga mabination sa pagka mahuna-hunaon alang sa uban. Gipasidaan din yung makaigsunan nga dili di ay diba is ato nga verse sa Biblia na tingon na dili lang nato iampo ang atong mga kaugalingon kundi ang atong angay ngampo kadto uban. Kay kita nga nagsighang yung nag-ampo sa Dios, nasayo na siya unsay atong gikinahanglan. Ang atong kanunay ampo o gihangyo sa Ginoo na ang uban nga wala pa des kamaturan sila usab makaangkon di ana nga mga kinaiyahan. Unya bisan og magakabos ang usa ka tawo makabaton siya og tinuod nga dignidad kay halangdon siya nga tawo sa Dios. Klaro kayo makigsunan. Bisan unsa ta kakabos sa atong barangay, kita pagdaygon sa mga katawhan, tahuron sa mga katawhan, apan bisan unsa ka pakadunahan apan ang atong mga kinaiya, mato ka nagiingon nga, dili gud makaon bisan sa iro makaingon magsunan nga dili na usa ka dalaygon ug kana usa ka gimbuhaton nga talamayon diha sa atubangan sa Ginoo. Ang mga Kristiyanidad mahimo sa usa ka tawo nga usa ka talahuron nga tawo. Kita ang gipalit sa dugo ni Kristo ug kita kinahanglan nga magrepresentar kaniya.
Kita mga pinili o kita mga pinalit sa dugo ni Kristo, kinahanglan maning kamot ang makigsunan. Atong paningkamutan nga mahisama ka diha sa kinaiya ni Kristo. Aron sa mga usapa, daghan ang malipay nga magtan-aw sa iyang mga katawhan kung kita nagmatinumanon diha sa atong Ginoo. Unsa pa, o siya matinahuron bisan sa iyang mga maglulutos. Unsa na makapait nga igsuon namin ka. Gilutos na gali ka, niya unsa pa, imo pa nga tahuron na akong may hunahuna rin makaigsuunan sa barangay official pa ko. Dihatoy sa kumili nga nag-ingon nga ipakuan mi, tungod itulong namin ito yung pikas nga kuan, dito pikas na kalsada. Ipakuan ko namin, dili nami murag ko sa pag-term ananapan. Dili nami pa barangay official. Sama, pinili namin sa mga tao. Kunya bastang sukuan niya nga, hindi siya pwede ugma dayon. Matanggal na mo sa inyong pagkabarangay official. Wa mabuot na po may tanggalon may, di wa may mahimo. Usa dahil na kaya gayon mag-iksunan. Sa dihang magsigitag basa sa Biblia. Kanang nagkanayon nga, bisan pa sa atong mga maglulutos, angay na to usap sila nga buhatan o mga maayo. Nakita na yung iksuunan sa Charlie, nangumpra siya, nangumpra ko. Kalimot na ko siyang apelido kaya nabayan, nahisda naman siya karon. Nakita ko, hinundong ko nga siya, dudtok, pati niya isuga. Nagsugat ni, ako siya gikatawhan, hindi niyo siya, murang nag-alanganin siya. Nakulong natin siya nga, ato man yung babae nga akong opisyal ng barangay nga akong giinon nga. Parisayin nun sa pagkabarangay opisyal, kahit tuwalay ko nung sa pulang bato. Di kaya po siya. Nakasugat niya akong makiksunan, kini atong palito, nakusay, iyang padungan, mapoy akong napadungan. Nagkita na po ni. Kunya pagkakita tanong ko sa akong gihapon siya di payungan. Abi niya makiksunan, nakita na ko siya na mura siya o nakilaw. Pero ang akong kasing-kasing, mura gibati na ko ang pagkadako sa pagkamalipayo sa akong kasing-kasing nga imbes nga magdungo ka, ato din ito yan na las Ginoo o ato siya nga buhatan, buhatan og mayo. Muna gingon din nga, bisan pa sa atong mga maglulutos, dili pang lutos, may kong balabot pa sa mga maglulutos matisunan, apan kinahanglan ato isalidaan las Ginoo. Ang tinuod ng mga sumusunod ni Jesus, magpakita sa tanan, madumo, pag-sakripisyo sa pagalingon, na espiritu nga nagtimaan sa kinabuhi sa iyang agalon. Tanawa si Pablo, sa diha nga gidala siya atubangan sa mga magmamando. Ang iyang pakigpulong sa atubangan ni Agripa mao'y usa kamodelo sa iyang usa ka pagkam dunay dignidad sa iyang pagkaman tinahuron. Ingon nga usa ka katawhan sa Ginoo. Nindot kay makigsunan. Ang atong apostol Pablo, bisan diay sa gidala siya dito sa hukmanan, dito sa atubangan ni Agripa, apan siya gihapon matinahuron tingali murag misaludo gyapon siya bisan dadtong mga katawhan nga nagatakop kaniya. Nini kagabiyon makigsunan doon na pa'y nagkadayon diri nga kinahanglan akong mapauswag nga malantip dili akong magdadaog sa formal nga pagkamatinahuron nga anaa karon sa kalibutan nga walay tinuod nga espiritu sa pagkamatinahuron. Kundi ang pagkamatinahuron nga nagagikan sa tinuod nga kalulot sa mga pagbati. Dili sa makahimo makigsunan sa pag-anggo niya na kung dili nato itugyan sa Ginoo, kung dili nato siya si Kristo ang atong pangayoan og tabang nga may maghiya sa matag usa nato ka kinabuhi. Diha kang Kristo itagihatagan og mas dako nga panagingnan kaysa mga patriarka o sa mga apostoles. Dinhi atong ipakita ang tinuod nga mga maayo nga pamatasan
Kini nga mga hiyas nakita diha sa iyang kinabuhi. Ang nagsulog ni ini nakumot og lunsay nga katahong o magadanag sa iyang kahayag sa matag nilutupakan. Ingon na mga kaigsunan ang matag usa kanato. Kung ang tanan nga naa sa balang kasulatan ato lamang nga pagasundon. Tanan dili lang ang pagkamatinahuron, dili lang pagkamanibsanon, dili lang ang pagkamapailubon, dili lang ang pagka mahigugmaon kundi daghan pa kaayo ng mga pulong nga atong mabasahan, maaplikar sa matag usa nato ka kinabuhi. Kung kita kanunay magbasa sa mga balaang pulong sa Dios. Kung sa kanhi ang Ginoo at ilang ikauban sa atong mga apostoles apan sa atong kapanahonan karon ang iyang pulong ana at Biblia og kini ikan kaniya maghatag kanato og kausaban sa matag nato ka kinaiya magtultol kanato sa dalan sa pagkamatarong pagkamahigugmaon pagkamatinahuron o pagkamapailubon sa daghan mga espiritu sa matag nato kinabuhi. Dili nato kaya mabakuhon ang atong mga kaugalingon kung wala si Kristo sa matag nato kinabuhi. O dili kagabion atong pasalamatan ang pulong sa atong magbuhat maghatag kanato og giya sa matag nato pagkinabuhi nga sa atong paglaktan sa atong matag makita bagha si Kristo sa atong mga kinabuhi. Dili nato na makaya nga ang kunon apan kinahanglan nga atong paninahuka kanayong ang balaang espiritu kay siya may magiya matag usa kanato o may gabi kanatong tanan. Amen.